Okay, mga ka-vibes. Ako diyong gibalikan ag kahoy last week nga daghan kay siya dahon nga red. Mao na lang ni nabilin. Paspas kayo yan tagak, no? So kung nakita ninyo to akong video nga pula ang color sa mga leaves, mao na lang ni siya. Dara iyahang mga falling leaves. Matay na jud siyang tinud-anay. So dali lang kaayo, no? Usa lang ka semana. So makita na dayon ang daghang mga sanga-sanga. Gamay na lang iyahang pula nga leaves na bilin. Next week ani hopaw na gid ni. Kita na mga gagmay sanga. Katong yellow, wala pa, medyo isog-isog pa ang yellow, buhi pa kaayo. Gamay ramang gud puning kahuya, pila pud siguro yung leaves ani. Kung maihap pa ning dahon, ipon ako ning dahon, pila jay natapot nga dahon sa kahoy. Mga yellow, naapa, isog pa. Balik ta atong kahoy nga yellow. Hayag-hayag naman siya. Dili naman gyud siya tumbaga. Ini nalang gihapon niya ang mga yellow. Kung naklaro-klaro na ang mga sanga. No? Sunod semana ni hopaw na po siguro ni. Muni siya yung maple tree. Gaya mga dahon. Na brown naman yung dahon. From yellow to brown. Daghan na. Sa tuwa pa ni. Silhig na ni. Dauban. Diri sila. Kaya raman yung i-blow. Kamuot kayo, blower gamiton. Di natiro po sa silingan, malagpot ang mga dahon. Sa tuwa kay tapokon yun, dayon sunugon. Daob dayon. Yellow lang gihapon siya, no? Golden yellow. Yapon ko daplins kalsada. Di mamara tag pedicab. Nabay pedicab na tong makita. Hindi ko kaulian eh, kaya way pedicab. Backline na lang ko ani, oy pedicab. Guys, sa tangan na po nato sunod semana og nahurot ng bagyong katagak ng mga dahon ani. Uli na lang ko, may pedicab, backline ako. Sunod na pod. Kuning kahuya, okay, marag hupaw-hupaw na po diyang ibabaw.
Hindi nako, wala may pedicab. What's in that lane? Trees on fire. What's in that lane? It's orange. What's up there? Scar. Yes, there's a lot of cars going by. Yeah, right there, old scar. Kali siya, oh. Wala na, hupaw na. Dito po, nasunog pa.